Aniya ang mga balitang espesyal nga ihatod nato kaninyo para sa Good Morning Philippines. Usa ka babaye sa Florida ang napugos sa pagsumbag sa buhaya aron maluwas ang iyang iro gikan sa mananapa. Si Danny Wright, residente sa Land O'Lakes, naglakaw-lakaw uban sa iyahang 4 ka bulan nga Shih Tzu nga si Dax sa daplin sa usa ka creek sa likod sa ilang balay diin kalit siyang gihulga sa usa ka buaya nga adunay katason nga 5 feet. Giaksyonan og dala sa buaya ang iro nga si Dax paingon sa tubig. Mao nga naning kamot usab si Wright nga moresbak. Nakaya pagyod ni Wright nga ipaligid ang buaya hinungdan nga nakadagan siya uban sa iyang iro pabalik sa balay. Human sa panghitagbo nakuhaan pa niya og video ang buaya nga nagahulat gihapon sa likod sa ilang balay. Ang buaya gikuha sa mga trappers sa Florida Fish and Wildlife Conservation Commission. Nagpahimangno si Wright sa ubang mga pet owners nga magbantay gyud sa mga lugar nga kasagarang ginataguan sa buaya. Sa laing detalye, gatusan katawo nga nagsulob og mermaid costume ang nagtigom sa Lake Huron sa Oscoda, Michigan, USA aron magtala sa Guinness World Record alang sa largest gathering of people dressed as mer people. Labaw pa sa selebrasyon ang maong panghitabo usa ka seryosong kampanya aron nga ipataas ang kahibalo kabahin sa polusyon sa kadagatan nga gikan sa gitawag nga Forever Chemicals o PFAS. Ang Pirates and Mermaids Festival nga giorganisa sa Oscoda Citizens for Clean Water tumo nga hatagan og impormasyon ang mga residente sa Lake Huron kabahin sa peligro sa per and polyfluoroalkyl kill substances sa tabang sa mga lokal nga residente, performers ug mga influencers. Miabot sa 500 katawo ang ihap sa mga nagsulob og mermaid costume. Kinahanglan nga ang mga mermaid nagsulob og ankle-length skirts og ikog og dili pants lamang. Dugang pang balitang espesyal, usa ka Hungarian ice skater ang nagpakita sa iyang talaksaong talento sa pagbalanse. Human siyang magtala og bagong Guinness World Record alang sa pinakataas nga pag-skip rope nga nahimo sa ibabaw sa yelo sulod lang sa usa ka minuto. Si Easter Zombatelier, usa ka junior ug senior national champion ang nailhan alang sa titulong Most Rope Skips on Ice Skates in 1 minute. Malampuson niyang nahimo ang 136 nga paglukso sa skipping rope nga layo sa 45 nga minimum nga kinahanglanon sa Guinness. Ang record-breaking nga attempt gihimo sa Sun Valley, Idaho, USA. Sa tubangan sa mga tawo gipakita sa nasangpit ang iyang abilidad sa paglukso samtang nakasuot og ice skates. Samtang usa ka pamilya sa Clarin, Misamis Occidental ang mipili og katingad-an nga binuhi tungod kay dili kini iro o iring kundi dako nga kabog o paniki nga daw ginatudluan og mga tricks. Apan luwas baka kini nga himuong pet ang maong paniki. Sama kadako sa usa ka iring, 1 metros ang gitaso niini og makalupad usab. Ang mga paniki mao lamang ang mamal nga makalupad. Usa ka klase sa fruit bat nga ganahan mukaon og prutas. Gingon usab nga sagad kini mutapot sa lawas sa matag sakop sa pamilya. Gipaniguro usab sa mga nag-atiman niini nga luwas sila. Og ila usab nga palangga ang maong paniki. Matud pa nila nga walay insidente nga gisakit sa paniki ang bisan kinsa nga miyembro sa ilang pamilya. Giklaro sa pamilya nga nag-atiman sa maong kabog nga wala sila'y plano nga ipabilin ang maong paniki sa ilang panimalay hangtod sa hangtod. Usa ka
ka-daredevil stuntman sa Austria. Ang subling nagpakita sa iyang talagsaong abilidad, pinaagi sa pagguyod sa usa ka sakyanan samtang ang iyang tibok lawas ang nagkalayo. Si Joseph Todling, mas nailan isip Burning Joe tungod sa iyang reputasyon sa mga full-body burn stunts, ang nahimong unang tawo nga nakakuha og record alang sa fastest 100 meters carpool in full-body burn. Nahimo niya kini sulod lamang sa 56.42 seconds sa Vienna kaniadtong June 24. Sa usa ka makabilib nga video, makit-an ang nasambit kang ginagamit ang iyang tibok kusog aron nga guyuron ang usa ka sakyanan sa karsada samtang ang iyang lawas ang naputo sa kalayo. Adunay usa ka tawo nga adunay dala nga fire extinguisher nga nakabantay sa tapad niya, anda mo responde kung adunay sayop nga mahitabo sa iyang stunt. Human niya makabot ang kinatumyan sa 100 meters, natumba siya sa yuta o gilayong gipatay sa mga kauban sa palibot ang kalayo. Magkabombo mo ka na ang mga balitang espesyal para kaninyo para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!